Magduha ka tuig na sukad naghimo ang Mandawi LGU ug halapad nga tree planting sa mga cherry blossom sa parke nga kanhi labayanan ug basura. Kumustahon ta pagbalik ang maong dapit? Pinagi sa report ni Nico Sereno. Setyembre 2023 nihimo og dakong tree planting activity ang Mandawi City. Ang halapad nga Mandawi Green Learning Park gitamnan og mga flowering plants. 1,000 ka mga local cherry blossoms nga gikan pa sa Palawan o mas na ilang balayong ang gipangtanom sa dapit. Gipangunayan sa kanhi administrasyon ang tree planting, kundi ang gitinguha ang pag-convert sa usa ka parte sa park aron ilhon kining Kalidhay Park. Kalidhay mugna nga termino gikan sa kalambuan o progress ug talidhay o nagpasabot nga kamaya o kalipay. Muduha ka tuig na sukad nag tree planting, kini nakaroon ang itsura sa mga cherry blossoms. Milabong nagsugod, apan di pa hinon kaayo ingon ana kadako. Wa pa sab kini mamuwak, gilaumang ayha pa kun fully grown na. Matod sa head sa Department of General Services, padayong giatiman sa ilang mga personnel ang balayong. Every Saturday maato mi para mag-cultivate lang sa kuan ba. Para assuring gyud nga mabuhi gyud siya. Bubuan na gyud Oh, kana gyud bubuan. Oh, ato lang gyud anaon sad para mag-guaranteed gyud nato nga. In the way mga ang expect na 4 to 5 years. Way dudang dako na gyud kaayo og kabag-uhan ang kaniadto umapa dump site. Ang napu ka ektarya nga labayanan sa basura gimando nga ipasira sa gobyerno kapinsa na po katuig ang nakalabay. Og didto namugna ang plano nga i-convert kini sa usa ka eco park. Usa ka bahin sa maong park gi-adopt sa usa ka beverage company. Highlight dinhi ang mga recycled nga kagamitan sama nining dakong punuan nga ginama sa gamit nga ligid. Karong bag-o, naghimo og laing hugna sa tree planting ang mga tagduma kundi in miapil sab si Mayor Jonky Uwano. Padayon na ilang pagdevelop sa parte sa dakong park, kaabag sab ang mga negosyante sa Mandawi. Di pa hinon kaayo kumpleto ang tanang developments apan makonsidera ng success story ang Green Learning Park nga layo na gyud kaayog porma itandi sa una. Di ato ginang gi-maintain kay mura man nag mini forest na to, a park from Adam site into that park no dako gyud kayo ang mga pagtulunan nga kuan sa mga kabataan. Uban ni Marlon Melgazo o Godfrey Rilien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.